Karon buntaga kay wala man tay habwa, so ang atong himuon imbis mo uli tag sayo, ato sa ning gamiton ang atong cellphone isuroy-suroy sa tamo diri sa palibot sa Peaceport. Kay wala lagi tay habwa, ato ipakita sa inyo ang atbang sa Peaceport, dili suluda atbang or kilid kay naa diri ang mga barko, mga pambot nga gadunggo og unsa pa diha. Kanang akong gilingkuran dira mga tats, parola na sa Peaceport. Bali guide na dira, nagpahibalo nga dira lang kataman or di ka mulahos kay mga bato-bato na diha. Mao nang naapoy parola ang ato ang Peaceport no. Sa wala pa nato tumakit-an, tan-awa sa ninyo ang palibot diha. Ingana ka high-tech ang among Peaceport diri. Tan-awa nay cottage tuwa sa likod nako. Pwede ka maligo diha, pwede ka magsugba-sugba diha, pero nay entrance. Simple lang ka na makaya lang nato. Ingana ka tibay ang among Peaceport diri sa Jinsan. Tan-awar ko ng dagat wa jud kay makitang hugaw diha kay nga naman ginaatiman jud na diri sa mga tao. Maintenance jud na siya, di ba? Nindot kayo. O dara ang atong parola. Mao ni ang parola sa Peaceport tan-awa. Sa kilid ana nay mga barko na og dira pod agi ang mga pambot. Mao na maginahinay jud na sila dira. Napagay na masol sa unahan no. Kanang namasol ato ng duolong kung dagan na ba nagkuha. Mao na magbagtas-bagtas sa dira mga taas kay dagko ba kay mga bato basig masyata dira na mabuak jud ni atong cellphone. Wa na ba tay lain gamit. Ato siyang duolon kung unsa kadagan ang iyang kuha kay ako wala ba ko koy dunggo ug wa po ko isda. Tan-awa ra imbis duolon na to kung naa ba say kuha, muulit na daw siya kay wala daw mukaon siyang bingwit. Ang sa tawag anang gidala niya pasol. Na pareha na ta ani karon wala tay mga isda ani. So atong imuon ani, tan-awa niyo ng barko diha, perting dagkuan na, tulo na kabok ni dunggo diha. Kabalo ba mo unsay karga ng barkohan na? Puro na isda, puro na prosin nga dagko bitaw mga barilis. Sa wala lang nakahibalo ha kay ang taga Jinsan man god suito na ani. Mao na dili lang kay pambot ang modonggo diri or lansa, pati barko. Mauna mga trabahante sa barko mga tats, nagpahuway sa nasla kay unya pa man ang habuan na. Tanaway lang mga butas og mga sinina gipang bulad sa simento. Kay perting bugnawa na gabi Muna yung muhabwa sa mga prosin, sa mga dagko nga isda og unsa pang naa diha sa barko. Kung barko nga atong ipakita ganiya daraw na balitulog na ka barko. So nagpahuway sa na sila diha, nagrelax na sila kay unya kumbati na pud na unya didto. Kay pwede naman takuan ang barko ay lang habuon. Og diri ikarga ang mga isda nga ilang habuon katong naa sa barko bitaw, mga dagko nga isda. Aircon na kung sa balay pa. Naa nay kuryente nga gadalag ice nga bugnaw kaayo. So isulod lang isda dira, dili jud na matunaw o maluya. Pagkahuman dadon na nagkaning kay himuon na ng dilata og i-export na. Ingana katibay ang mga produkto diri sa Jinsan mga tats. Kung gusto mo mosuroy diri or wa mo kasuway nga mosuroy diri, hala panuway mo.